Madung adlaw tayo pa. Sukar adlaw day guys. Kaya nakauli na migikan sa eskwelahan nila Lexi. Dagi sahang certificate. Dagi siyang nakajungit na. Dagi siyang certificate of recognition Lexi Ann B. Bernades. Pagtawag pa dyan siyang ma'am ganiha guys. Kaya nasa dyan siyang ma'am pagtawag kay Bernades imbis kay Bernades. With honors. Lipay ko kabatangas ang kalipay guys kaya na. May medal ang pinaka-guwapang anak. Tanawa ra ni Diyos ang video guys ug sa tong mga gipangbasa sa diyang mga paano dya. Wadi kabutangas ang kalipay ra. Thank you be. Lipay si mama. Kiss mama be, congrats. Congrats baby. Magbinuotan. I love you too. Magbinuotan ka ha. Hindi magpasaway-saway ni mama ha. Ugat na kay Mama Julie. Ugat na kay Mama Julie. Di ka maglaki-lak adto ha. Di magpasasaway adto ha. Ay pinangga man ka mo. Ha. Congrats Lexi Ann. Si Jayco Ann. May nakabutang. Pero natos video guys. Pag stories. Diyan ma'am. O isa itong ako. Marami ang regalo ni kay di mapud mo kuwagwa pa regalo. Pero ha nang gitinga bagi ang kuan. Gusto na ka ng salina. Kani si Dana uli-ulian ni Jalawas kay wa na nagipasilpon. Wa na gipasilpon. Ang agara gajang gipon ko ana ni guys. Wow. Para nagikali mga biscuit ragud para ana si Jay snacks aris bay. Mamay jang ganahan. At least kasi dahil gituan. Si Zaray nagbit-bit nga ni stage, regalo pagkaka. Nga nila man nagpangkot si mga biskuit. Pero di pa nihot doon tanan. Yung karatahan ni gamitan. Kani, certificate. Taguan. Yung medal yun. Ay, picturean pa rin na ho. Kasi kabatagas ang kalipay guys kay isag kuan koron musulog-on koron kay naaray kuan nga wa mi nagka sinabot pod ngayang ka-chat nga wa mi nagka sinabot lagi nabawi dali sa hong nakita pagsaka sa stage so kabatagas ang kalipay pagkahilak hus kalipay Diyan na nakalimutan ko sa kuan asa rin dyan picturean guys. Elizabeth Abinedo. Yummy. Pag-ilis ka biya kay hay-hay ng kuan. Kay basta imong likod pag-ilis sa una ka usa ka di sa palabig ka na na di. Kau ihangir na imong kuan hinaji kay matangtang ni hinaji hukas adto. Nabungal ang pikas tanggan. Nako na hay-hay ha. Hakag sandali mo gibutang. Ipadaplin kay magaba bag-o para ba na. Si Bingbing po ning hangjo nga ako ko na ija pa make upon. Ugma kay graduation pa dila naluoy ko ni Bingbing kay kuan. Nahiubos ko just ijahang papa kay ko siya palitig sanina og sandal. Ja kay bawal gi pagkalisod siguro pag ijang papa mo pa gikahata kay nasakit lagi pag ijang papa. Ang gingnan nga nakoy white nga dress daris bay isukod og maarang ba nimo ja arhipod kay day mga sandal dari undi na naman ko magpalit ja. Mas lami magud noon pudtong mas lami magud noon pudtong nay bag-o kag sanina sandal kay kuan mapod ko na ijang gusto kay parang saraba pod isa ka tuig sa graduate. Diyan sa pod guys kay mag-picture sa ko darag excited ko mag-post. Oy, I love you, Day. With honors, Lexi Ann B. Bernades. Lexi Ann receives Batang Kagalang Award, Simlinado Ako Award, Last Shop Award, Star Reader Award. Congratulations.
Batang Magalang Award, Cash Champ Award, Batang Maasahan Award, and Star Reader Award. Congratulations. With honors, Winilyn S. Lingo. Winilyn S. Lingo also receives Cash Champ Award, Batang Magalang Award, Collaborative Kid Award, Sparkler Award, Star Reader Award. Congratulations. With honors, Walter A. Navarro. Walter also receives Batang Magalang Award, Great Giver Award, Contributor Award, Star Reader Award, and Cash Champ Award. Congratulations. With honors, Fabian C. Piquiro III. Fabian also receives Dancer Kid Award, Contributor Award, Collaborative Kid Award, Sparkler Award, Cash Champ Award, Star Reader Award, Batang Magalang Award, Artist Kid Award, Great Giver Award, and Batang Maasahan Award. Congratulations. With honors, Riley Jane M. Tumanda. Riley Jane Tumanda also receives Contributor Award, Singer Kid Award, Cash Champ Award, Star Reader Award, Batang Magalang Award, and Good Comprehension in English Award. Ayaw, luhag ba kayo? Video ko dali. Ano nga, ganun mo. Ay, sa.